Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Good vibes na tapirmi mga kapuso ha, aron happy lang ang life. Bitaw, ato sang kamustahon ang ato mga kapuso, dina sa Matanao ug Parada sa Davao del Sur Province. Say maing buntag! Maayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang ato mga kapuso sa Balabagan ug Wao sa Lanao del Sur Province. Atong sugdan ang atong semana, kauban ang Mindanaoan Vloggers. Hey guys, welcome to my vlog, ang atong drama diay karong buntaga. Atong sayron ang istorya sa likod sa tema sa vlogs sa iladong gwapo sama nako. Binuang lang mga kapuso, sama nako nga gwapo og kwartahan dinhi sa Cagayan de Oro City nga si Al Moralde. Yes, gawas kay Alsay, makauban sab nato ang vlogger nga si Aryan Daniel Ferrando o mas iladong si Katik. Unsa kaha ang iyang acting version sa atong ihatag kaniya nga mga real life situations. Atang inataod-taod mga kapuso. Og syempre, di sa palupig no si Attorney Resi sa Bestok. Sanglit makauban niya ang iladong vlogger ug social media influencer nga si Benedict Cua. Sugdan nato ang atong Monday morning banding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Tara na, kauban si Papa Tong sa Barangay FM 100.7 Cagayan de Oro City ug Fe Ubaob. Galing-galing naman, may pa-heart pa sa finale. Tara na, og makigalaw-galaw, og makisabay sa pinakabagong dance challenge. Mamahimong solo, mag-BFF, mag-real-life partners, magbarkada o magkabanay. Apan, kinahanglan i-observe gyapon ang social distancing aron lingaw na, safe pa. Ana gyud sa ino og gipangandaman gyud nila ang ilahang choreography. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption og hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge og hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, unsa ba ang linyada sa inyong mama kung mamadlong sa inyo ha? Kining atong makauban karong buntaga, memorize kaayo ang litanya sa mga mama ug uban pang panghitabo. Good vibes ang dala karong buntaga sa vlogger ug content creator nga si Ira Daniel Ferrando o mas iladong si Katik. Katik maing buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta Katik? Hello, maing buntag. Salamat ginako diri. Okay lang ko, okay lang kay ko naragyapon sa balay dili ka gawas. Good to hear that Katik no. Ana jud stay at home lang jud ta. Katik, nagsugod ka nga na ilatungod atong imuhang video nga ginasugo sa mama ang ihang anak. Asa ba ka nagakuha og idea sa imuhang mga reenactments, sa mga content sa imuhang mga videos og personal ba nimo nga mga experiences? Love na ko si mama pero usahay wala jud ko kasabot sa iyaha. Pre ani. Uy, Katik na imo abot bisita ba maniud to diri at tan-awan imong kwarto o perting hugawa unsa na may imong gama diri limpyuhan imong kwarto.
Asa di mo man ni Udto ma diri o dito sa kusina? Wa ko na-inform na diri di mo sa kwarto mangaon. Ma, sakit akong tutunlan, ma. Mao na, sakit-sakit ng tutunlan, no? Sige man nag-cellphone. Sige man nag-internet. Kuan kaayo na, sige, di na buwian ang cellphone. Kada adlaw cellphone. Magabi, magpulaw pa, magbila, cellphone. Mo na, rasong na nganong nagsakit na na imong tutunlan, nagsige ra man gud kag cellphone good. Basin tingali mama, diabetes ko, cellphone ra gihapon imong irason. Ang uban nato is personal experiences. Tas nakita na ako, na-observera na ako sa ubang family po, sa ubang mama po nga. Ingon anak, same ra jud mi og kanang kaagi sa ubang anak. Pero dito sa video, di ba, nagtubag-tubag ko. Pero dili ko to ingon ato nga nagtubag-tubag ko in real life. Uy, kanang mo lang jud tong mga kanang kuan lang jud na siya para katawanan kay para relatable tapos katawanan po siya at the same time. So mo to. Pero daghan gyud naka-relate ato katik, no? Oo, daghan jud kayo kay na mama kong anak niya. Saba, mo pirmi kasaban. Nakaagi gyud tanan mga bata anak saban gyud sa mga mama. Mga kapuso, kung sa kanta pa doble kara kay lagi daw ing ana sa mga acting skills ni Katik sa iyang mga videos. Pang one man team ang drama. Nako ihatag ang mga situation Katik tapos imo ihatag ang sagad nga mga reactions. Game! Sige, unang-una kini. Mama nga nagasaba siyang anak nga sige dula og ML. O sige, ako mama, diri ang anak nga sige pangasaba to sa ML. Sige. Nak, nag-unsa naman ka? Sige naman lang kag ML and tiro adlaw, wala jud kay limpyo-limpyo sa imong kwarto. Diri na pud ang anak. Naunsa man ka mga, bangko lang gani ko naglingkod ko anda yun, sige dayon kag yaw-yaw. Alright kini. Teacher nga naga-online class. Sige, ako ang teacher. So, kamo ang student. O, class, madunggan ko, class. Madunggan ko, nay madungog. Please type sa live chat kung nabay madungog. Kay pirmi, di madunggan ang teacher, way manubag. Wala siya signal, ano pa bungol-bungol lang sa iPhone. Kini Katik, mama og anak nga nagatuon gamit ang modules. Kani, kabalo jud ko, ang ubang mama, di kasabot og Bisaya nga word. Na ubang Bisaya nga word ba, wa pa'y kabalo. Mo ni, own experiences ko ni, sa akong manghod. So, ani akong mama, kulayi ang mga larawan nga kaning kulayi ang mga hayop nga makita nimo sa larawan. Kulayi gamiti ang kulay dalag. Usi dalag? Unsa ning dalag tik? Usi dalag unsa man nga color? Mao na. Di mo nasabtan sa module. Pero naka-answer ba gihapon imong manghod? Wala pa siya kabalo unsay color brown anak ko kape pag search na mo tabunon di ay. Bisag ako wala ko nasayod ana. Ang dalag ay color yellow na wajud translation di makita sa Google. Kini Katik, syempre no, agi mo kita pagka estudyante, nami mga pabida nga classmate. Ay na, dyan na siya permi. Oy, ane, Guys, saba good mo kayo, guys. Ang atubong president, sige ra gug pangasaba nya ganira mo sige kiat diraa. Saba daw na sige gitara daw. Hilom daw Christine. Kinsa magina si Christine. Baka moray common nga pangalan ba kay kada baya section na Christine ang ngalan. Si mga Christine diha, basig naka-relate mo, basig naigo na mo diha. Katik, unsa pa imong ma-advise ngadto sa mga kabataan pod aron no nga mahimong productive ang ilang matag adlaw sama nimo. Kamo kay kanino di man jud ta kagawas. Kung naatay mga buluhaton nga kinahanglan jud nato mahuman, buhaton na nato. Kay na sa adlaw nga kinahanglan nato ang tulog, magpulaw-pulaw ra ba yata kay wa ta kauman ani, wa ta kauman ana. Diyos ko, liyok lang jud kay na mahutdan tag oras. Problema na gid kaayo na, pero dili na ko na problema imuha na. Maduog ako no, murag nagalitan niya ako mama sa kuha kay mga saba. Alright, daghan kay salamat Katik sa good vibes sa imong dala alas to mga kapusong Mindanawan karong buntaga. Amping pirmi Katik og continue to spread good vibes sa mga kapuso. Salamat! Bye-bye!
Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Ani ana si Attorney Resi Rizada alang sa Best Talk. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso, best of time na sab. Karong buntaga atong makauban ang usa ka vlogger ug anak ni Waray versus anak ni Biday Star, Benedict Kua. Maayong buntag, Benedict, ug welcome dito sa Mindanao. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm good. Hello po. Maayong buntag po sa inyong lahat sa mga taga Mindanao. Good morning. Ayan, good morning and thank you for accommodating us ngayong umaga. Alam mo ba, marami kang mga fans at saka mga supporters dito sa Mindanao. Siyempre dahil na rin sa iyong mga vlogs and of course your shows. Batiin naman din natin lahat ng ating mga kapuso dito all over Mindanao, Ben. Yes, hello po sa lahat ng mga kapuso and lahat ng mga Vampires. Vampires po ang tawag ko sa mga nanonood ng vlogs ko. Ayan, excited po ako pumunta dito nung in-invite nyo kasi first time kong ma-feature ng ganito sa Mindanao. So, this is it! I made it! Yes! Congratulations sa atin. Ito, umpisahan natin yung vlogging mo naman, Ben. Paano ka ba nahilig sa pag-vlog and how were you able to reach yung millions of subscribers mo? Not only sa YouTube but also in TikTok. Budots dance? Sige nga, sama ako. One, two. Yes, I think when it comes to social media, it really reflects your personality. So ako, mahilig po talaga akong mag-video ever since pa lang when Dub Smash came out. Talagang nagdadub po ako ng mga kung ano-anong scenes sa movies or mga kalokohan, ganyan. Tapos, I think kapag consistent po kayong nagpo-post on social media, talagang consistent din yung pagdagdag ng ating mga viewers. So, the more you post, the more traction you get. So, ganun lang po talaga yung formula niya. Flip-flop! Pita flow! Flip-flop flow! Sa Vesta! Sa Vesta! Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Kumalala, kumalala, kumala sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. Oh, no, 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 sa Vesta. How has vlogging helped you as a person naman and also as an actor? Well, I can say na confidence ko talaga nag-boost the longer I vlog. Kasi nung una, nahihiya po talaga ako eh. Pero habang tumatagal, nasasanay ka to a point na hindi mo na mamalayan na hindi mo na pinaplan ng sobra. Kumbaga, kahit spur of the moment, paglabas ng camera, yan na. Ayun nga. Talaga. At saka apart from vlogging pala, you were also able to pursue also your passion in music. Please tell us more about your new single. Yes, my new single is called Di Na Malayan. So it's actually a song dedicated dun sa lalaki na meron siyang palaging nakakasama during commute. And eventually, no, nagka-developan sila. Kasi lagi na nakikita si girl, tapos parang ang hinahanap na lang niya is the courage to actually approach the girl. So, ganun po siya. Nako, syempre hindi ka namin pwede pakawalan dito na walang a few lines lang naman. Can you sing us a few lines naman, Ben? Asa na ba yung mic ko? Mic! Masyado mo naman kaming pinagandaan ngayong umaga. Yes, sige. Ang pinaka-chorus po niya is, nahulog na di ko na malayan, hinahanap na kita nang hindi sinasarya, bigla na lang di ko na malayan, pag naaalala ka, tila natutulala, di napansin, anong gagawin? Grabe. Ayun. Thank you very much, Ben. Grabe, you truly... Medyo barado ilong. Barado pa yun ha. Nako, you're truly a man of many talents. Acting, vlogging, singing pa. Ito, let's thank na lang, Ben, no? All our fans mo at saka supporters mo naman dito sa Mindanao. And please, invite them na abangan pa si Benny sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. I wanna thank everyone sa pag-support nyo sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Also, for those people na who keep watching my vlogs during the quarantine and nagsasend sila ng magagandang messages sa akin dahil nakatulong daw sa kanila. Thank you so much. So, abangan po ninyo din ang
next episodes natin sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday dahil magle-level up na yung mga story and yung acting natin. So yun po ang kailangan ninyong abangan. From Benny. Thank you very much, Ben. Maraming salamat. We hope to see you here in Mindanao. Thank you. See you guys. And that was Kapusong Benedict Kua. Tutok lang mga kapuso, kami mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa ka vlogger ang naghatod og kalingawan sa netizens tungod sa iyang mga pasiaw sa social media ug sa iyang pag-represent sa mga sama kanamo nga gwapo sa katilingban. Unsa daw? Bitaw mga kapuso, atong makauban karong buntaga si Al Nair Moralde. Gwapong Al, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Ay buntag sa tibuok Mindanao, no? Especially sa mga taga-Cagayan de Oro City o North Main. Morning. Al, paunsa ba nagsugod ang imuhang vlogging career ug asa ka naka-ideya nga mosulod niini? Nag-start jud ko, fresh grad ko, June 2015. So, before that, college pa ko na member ko usa ka theater organization sa akong college sa Xavier University Ateneo de Cagayan. And sa kanang theater, stand-up comedy mi. So, I thought, why not put into Facebook akong platform, ang comedy. Al, sagad sa imo ang content no kay kaning pagpakita nga kwartahan ka ug itsurahan pagyod. How to be you po. Bitaw, paunsa kini nagsugod Al? Unti-unti ko nang na-realize na ganito na talaga ako. Na wala na ako magagawa, kailangan kong tanggapin na nagwapo talaga ako. Ang you meant was the Konyo Rich Kid. So, Konyo Rich Kid na content na ako'y, there was a play when I was in college about kanang matapobre nga character. Ako ang main character. So, moto hilas nga dato, pinamay paron ignon nga dato. Good kanang typical good nga bugiro sa iyang pagkadato. Then, ang kanang gwapo-gwapo, inana naging ko sa high school pa. Huwag masyadong intindihin or i-mind ang pagiging gwapo. Huwag nyo na lang i-compare kasi iba yung level ng kagwapuhan ko. Siyempre, gwapo rin kayo pero iba yung mukha ko. So, pero kaya nyo yan. Gawas niini nga content Al, asa po kagakuha og ideya sa uban pa nimong content sa imuhang vlogging? 9 months ginahon na sa akong parents akong pangalan niya. Tawgon ra ko nimog babe. Utruha, please. Well, most of my contents yun kay comedy. So, ang ideya sa komedya is siyempre gikan sa akong mind na uban nga gikuha sa uban pero gi-revise lang nako, but mostly gikan na sa ako ang like mugawas rin siya sa akong mind, naan na kita. Ano kayong feeling if mag-ride ng jeepney? Gusto ko talaga mag-try sumakay ng jeepney, kaya lang yung my cousin last year nag-try siya. Yun, nagka-rashes, but yun, natakot ako. Al, unsa ang nagtulak sa imuha nga ipadayon ang pagka-komedyante og vlogging? Siyempre, magsugod na sa kanang circle nimo with friends. Mag-crack a joke, like nagtagay mo, nagtambay mo, or sa classmates. If nakay mo pakatawa, duha or tulo, nindot na sa feeling. So, when I started doing the videos, na ay mo share, ginagmay, inay-inay, nagkadagan. So, mao siya ang in return for me, mo ang makapalipay na ako kung makapakatawa ka ba. Oh my God! Oh my God! Oh, komportable ra. My God, it's so easy! Cagayan de Oro! Mama, Papa, I love you! Kini Al, kay dato o gwapo na magyug ka sumala sa imong mama. Bitaw, binuang lang. Al, ang pangutana sa imuhang mga followers, single o ready to mingle ba daw ka? Single ko, but dili ko ready to mingle kay bawal sa among religion. Joke lang. Wala pa na sa akong mind karon kay career sa career.
Unsay maayong nahatag sa imuhang vlogging ngadto sa imuhang kinabuhi ug kung challenges pod sa imuhang pagka-vlogger ang hisgutan, unsa pod ang imuhang mga naagian? Na siya pros and cons, na siya mga advantages, nagit po siya mga disadvantages. Kay the more ka magka-fame, the more magkadagan imong followers, magkadako po ang range or ang imong haters. So, pero okay na siya kay part na gina. So the more they hate you, the more you grow, and the more you grow, the more they hate you. So naanagid siya, wala tayo mabuhat ana. Imong mensahe sa mga susama natong gwapo ay sa mga kapuso nato, labi na katong buot pod mosulod sa vlogging. Mensahe na ako sa mga gwapo diha, sa mga dato pod, kung gusto mo mosulod o vlogging, make sure nga na may own ninyo nga team, dili kay uso lang, no? Kay for example, ang akong team is committee. So napoy uban na ay vlogger nga dancer, na ay vlogger nga sa food, na ay vlogger nga fashion. So one day if mawala ang uso sa internet or vlogging, comedian gyapon ko. So dapat na may team. Daghang salamat Al Moralde sa imuhang oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og keep spreading good vibes. Salamat po sa GMA. Say daghan gayud ang nakarelate sa mga vlogs ni Katikno kay lagi iyang ginabasehan ang mga sitwasyon sa pangadlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tao, butang nga kapanalaminan sa mga netizens sa ilang personal nga kasinatian. Jill, isip komedyante na jud kani adto pang estudyante pa siya sa mga theater plays. Gisugda ni Al Moralde ang vlogging aron nasab mas daghang tao ang malingaw pinaagi sa content sa iyang videos. Samtang sa isip usa na kailadong vlogger, ginapush na sab karon ni kapusong Benedict Kua ang iyang passion for music. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dalai Lama nga in order to carry a positive action, we must develop here a positive vision. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.